Brothers and sisters in Christ, kapamalandong, mayong hapon kaninyong tanan, happy Sunday, mga igsoon, pizza 20, pizza 31 na, no? Katapusang Domingo sa bulan sa Enero, no, 2021 o sa makausa mga igsoon, kini ang inyong alagad, Brother Alex Lim, paabot kaninyo sa atong pagpamalandong sa atong santos nga ebanghilyo karong adlaw. So ang atong santos nga ebanghelyo maigsoon naghisgot about sa authority sa pagpanudlo ni Kristo. So sa dili pa nato sugdan ang atong pagpamalandong, tuguti ako mga igsoon sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga viewers, labi na katong matag Domingo nga nagsunod ni atong programa sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Diha sa atong mga kaigsuonan sa nagkalain-laing parokya dinhi sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Labi na sa akong mga kaigsuonan, no, sa charismatic renewal, no, gikan sa atong isti nga bahin sa ato ang lugar, labi na dinhi sa parokya sa Lugait, Mantikaw, Naawan, Initaw, diha usab sa Magitagom, ingom usab sa may El Salvador City, ug sa atong mga kaigsuonan usab labi na sa may Igpit, Opol, Misamis Oriental. Kini mga igsoon na to nga kanunay nagsunod ni atong programa. Kumusta mong tanan mga igsoon? Happy Sunday kaninyong tanan. O ingong usab sa atong actually Wednesday to siya, no? Ang isting bahin sa may Magsaysay Hingoog, sa may Medina. O ingong usab sa atong mga kaigsuonan diha sa may Balingasag. No? Kumusta mo diha mga igsoon? Ay gracia, belated happy birthday. Kumusta sa atong mga kaigsuonan diha usab sa may Hasaan, no? Sa atong mga kaigsuonan sa may Hasaan, kumusta mo diha mga igsoon? Labi na usab sa may Bubuntugan, no? Parokya diha sa Bubuntugan, Hasaan. Brother RR, pare, kumusta? Happy Sunday kaninyo diha. O sa atong mga kaigsuonan usab sa City District, no? Sa may Makabalan, o mga kauban diha sa may Bulwa, mga igsoon, happy Sunday kaninyo, kumusta mo diha? Hayod po di ay sa akong manghod si Allen ug si Rona nga kanunay nagsunod ning maong programa sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Happy Sunday o kumusta mo diha? Nakasimba na ba ang tanan? O greet po din ako itibaya po dai si Brad Tata. Maigsoon wala si Brad Tata karon kay doon na sila lakaw sa iyang wife. Brad Rafi Lion, kumusta bro? Happy Sunday kanimo. O sa tanan-tanan nga maabot sa atong Sibya mga igsoon kung asa makakaron nga lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa gawas makaka sa Pilipinas kung asa ka igsoon, mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag kaninyong tanan diha. Happy Sunday kanatong tanan kapamalandong. Og ni anong broadcast, brothers and sisters, live kita sa ato ang Facebook page, ang PS246 TV. Ingong mausab sa atong Brother Alex Lim nga Facebook page og ang ato ang PS246 TV nga YouTube channel. Live kita karon. O kinamang broadcast po mga igsoon, imong madunggan, no, sa atong Spotify. Imo lang pangitaon diha ang PS246 Radio. So, kumusta mo? Kumusta ang tanan mga igsoon? Kumusta ang inyong nilabay na po nga isa ka semana sa ato ang pagpaningkamot, sa ato ang mga buluhaton, sa ato ang adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Kumusta po da ang atong commitment, atong relasyon sa Ginoo? Kumusta man mga igsoon ko ni Kristo? O timbaya po din ako mga kaparentihan diha sa may Punta Silom, Mantikaw, Misamis Oriental. Kumusta mo tanan diha? Makalabi na ako mga igagawan diha ako mga uyuan o mga ayaan. No? Bago lang sila nag-fiesta, no, atong Enero 18. No, then sundan dayon sa may Lugait po din nga fiesta nila last Sunday. So, by the way, mga igsoon, no, before ta mag-start sa ato ang normal nga buksan ng atong programa karong hapuna, sa gihapon sama sa naandan, i-play sa nako ni nga kanta agi sa pagpadumdum nato sa atong dako nga selebrasyon sa ika-500 nga katuigan, no, sa pag-abot diri sa Christianity diri sa Pilipinas, pinaagi niya itong nahitabo sa may Cebu, no? So brothers and sisters in Christ, stay put lang ka sa atong pagbalik, mag-start ta sa ato ang pag-ampo ug sa atong pagpamalandong.
All right. So brothers and sisters in Christ, no? Sa makausa, mayong hapon, happy Sunday, welcome sa atong pagpanag-uban karong hapuna. Sa dili pa nako sugdan formally nga buksan ang atong pagpamalandong. Shout out din ako si Christian Gray, no? Gikan sa Davao, no? Davao City. So musta da chan, I hope nga okay ra ato ang pamahon-pahon diha o pangumusta po ko diha sa ila, no? Sa imo mga to mga kaila po nato diha. Igsoon, yung mausap, shout out ko kay Brad Romel of Shuma Anastasio. Wa yun ni po sa atong pagsuporta sa ato ang programa matag adlong Domingo. Bro, salamat kayo sa pag sunod sa ato ang programa. Nilain na po nga episode sa atong pagpamalandong sa pulong. O mga igsoon ko ni Kristo, atong sugdan ang ato ang pagpamalandong, pinaagi sa ato ang pag-ampo. So atong ipahiluna ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon diha atubangan sa Ginoo. So I hope andam na ta, makapahiluna ta aron sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmao na mong Amahan, dalaygon nga Dios, walay sinugdanan ug walay kinutuban. Ikaw Ginoo ang tuburan sa kaayo, tuburan sa gugma. Ikaw ang Dios nga kanunay naghatag kanamo sa among gikinahanglan. Dios nga mahigugmaon, Dios nga mapasayloon, Dios nga tuburan sa kaayo. Langit tong Amahan ning kahaponon ani kami karon sa imong atubangan. Among gihalad ang among tagsa-tag sa kakaugalingon. Gihalad kini maong takna Ginoo aron sa pagpamati kanimo. Lord, panalangini ang matag usa kanamo karong hapuna
Panalangini ang mga kaigsuonan namo nga nagsunod karon, nagtan-aw, naminaw namo karon. Panalangini usab Ginoo ang ilang pamilya. Maabot unta Lord ang imong mensahe kanila karong hapuna. Hawani ang hunahuna o kasing-kasing. Abriha ang among tagsatag sa kakasing-kasing o Dios. Nagaampo usab ako kanimo Ginoo nga pinaagi si mo balang espiritu. Lord, himuha ang akong pulong nga mahimo imong pulong nga mo padayag sa imong mensahe ngadto sa imong katauhan. Ayo tugot Ginoo nga ang akong mga pulong karong hapuna gikan lamang kanako kundi gikan usab kanimo. Langitong Amahan, wala mi mahimo kung wala ka, busa among isalig kanimo ang tanan ug among ihalad kanimo Lord. Kining tanan among gipangayo ug among gipasalamatan diha sa imong bugtong anak ang among Ginoong Hesukristo uban usab sa panabang sa among langitong inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy Sunday sa makausa, mga igsuon ko diha ni Kristo. Og sa atong pagpamalandong karong hapuna, no? Ang atong pagpamalandong gikan sa Gospel, no? Ni San Marcos, no? Mark chapter 1, no? Verse 21 to 28. So Marcos kapitulo 1, bersikulo 21 ngadto sa 28. Okay. So atong basahon ang ebanghelyo mga igsoon. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod adlaw nga papahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudloan kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit. Unsay imong tuyo kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios. Apan gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao. Nagpangutan ay sila. Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Ining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa. Og sila motuman rabagayod kaniya. Busa ang balita mahitungod kang Hesus, daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Okay. Mga igsoon ko diha ni Kristo alang sa atong pagpamalandong karong hapuna. Tuguti nga akong basahon kining maong pamalandong, no? Asip giya sa atong pagpamalandong karong hapuna. Okay, giingon din usa ka higayon ni ana samtang malipayong nagasaulog sa ilang kapistahan ang usa ka katalingban kalit na putol ang ilang panaghudyaka tungod sa usa ka tawo nga hubog ug naghasi sa ubang mga tawo nga nanambong sa kalingawan. Sobra kaayo ang iyang pagpanghasi kay wala man bisag usa nga nakauwang sa maong hubog. Mao nga luyo sa kasayuran sa tanan, adunay usa ka tawo nga mitawag og pulis aron mohunong ang pagpanghasi sa maong hubog. Sa diyang miabot na ang pulis, gibadlong dayon ang hubog nga tawo. Apan bisan giunsa siya pagsulti o hapit na gani siya kulatahon sa pulis. Wala gayon magpatuo ang tao hangtod nga miabot ang laing tao nga gitahod sa maong katilingban tungod sa iyang pagkamaayong tao. Ug dayon iyang giingnan ang hubog. Igsuon, mas maayo nga mopauli ka aron makapahulay. Sa wala damha, wala naminaw ang hubog kaniya.
miyango-yango og dayon mihilom sa pagpauli. Og sa maong hitabo nagpadayag kini sa kalainan tali sa katungod ug kamanduan. Ang pulis mimando sa hubog nga tawo kay anaa siya sa gahom. Apan ang tawo gagitamod sa ilang katilingban migamit sa iyang katungod aron pagpaghimata sa sayop nga gihimo sa tawo. Ang ebanghelyo nga atong makita, ang ebanghelyo karon atong makita ang susama nga hitabo. Si Jesus dihang nagtudlo sa sinaguga gipakgang sa usa ka kusog nga singgit sa usa ka tawo nga minanduan, usa ka tawo nga nakaangkon sa gahom sa demonyo. Si Jesus misulti og migamit sa iyang katungod sa paghingilin sa gahom nga nagmando sa kinabuhi sa tawo sa pagbiya kaniya ug diha-diha ang tawo nakalingkawas sa maong kahimtang sa gahom ni Jesus. Apan sukwahi ini sa mga kasagaran nga nanghitabo karon ilabi na sa matag pamilya o katilingban. Dunay mga ginikanan nga gigamit ang ilang katungod sa pagmando sa ilang mga anak. Sila ang magbuot kung unsa ang kurso nga ipakuha sa ilang mga anak. Sila ang magbuot kung kinsa ang ilang gusto nga mamahimong bana o asawa sa ilang mga anak. Sama usab sa atong katilingban, ang pangulo o ang opisyalis migamit sa ilang gahom sa pagmando sa mga miyembro nga moresulta sa dili pagsinabtanay o walay panaghiusa. Nan, kung ang katungod gigamit sa husto nga paagi, makakita og masinati sa uban nan wala na kinahanglana ang gahom. Karon atong ipakita sa uban nga kita adunay katungod sa pagmando sa ilang kinabuhi. Mga igsuon, isilsil nato sa atong hunahuna ang kasing-kasing o hunahuna o kasing-kasing nga ang Dios kanunay nakig-uban kanato. Ang iyang gahom o katungod maoy makapadasig kanato sa pagkighiusa kaniya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Siya ang atong dalangpanan ug atong kusog sa pag-atubang sa nagkadaiyang lingla sa gahom nga kalibutanon. Kung imo kining nasinati diha sa imong pamilya o katilingban, unsa may imong buhaton? Pamalandungan nato kini mga igsoon. Okay. So brothers and sisters in Christ, kung atong tan-aw ng ebanghelyo karong adlaw, no, samtang si Jesus niadto no sa adlaw ipapahulay, nagwali ug ang mga tawo natingala tungod kay iyang pagwali, adunay gahom, no, adunay authority. Pero nining maong pagwali medyo na bulabog, no, tungod kay adunay miabot nga isa ka tawo nga giyawaan ug misinggit pagkalit, nakaila kaniya. Apan brothers and sisters in Christ, grabe ang gahom sa Ginoo. Tungod sa maong hitabo, gipakita sa Ginoo nga siya gamhanan gayon. Gipakita niya nga ang pulong sa Ginoo aduna gayoy gahom. Na sa atong pagpamalandong maigsuon nga atong gibasa pod bag-ulang, gipakita dinhi ang kalainan sa tao nga naa sa gahom ug sa tao nga inila sa katilingban. Now, daghang mga higayon sa atong kinabuhi nga kita adunay gihatagan og gahom sa katilingban. Gihatagan og gahom diha sa usa ba ka pamilya or authority ba kaha diha sa imuhang trabaho. Pero nining maong ebanghelyo ang ngayon natong pamalandungan kung giunsa man nato paggamit ni maong authority. Giunsa man nato paggamit ni maong gahom. Gigamit ba nato kini para makatabang, makaayo, makapalipay, makapabless sa ubang mga tao? O gigamit ba nato kining maong gahom aron lamang sa kaugalingon natong katagbawan, aron lamang sa kaugalingon natong kalipay? Mga igsuon ko diha ni Kristo, karong hapuna gipahinumduman kita nga ang gahom nga atong nahuptan, kung unsa man ang klase nga gahom, authority nga
naa kanimo igsuon hinaot nga kini magamit nato para makahatag og kaayuhan sa uban. Dili unta sa atong kaugalingon lamang nga mga tumong, makaugalingon lamang nga kalipay, kaugalingon lamang nga katagbawan ang atong gitan-aw. Brothers and sisters in Christ, nining maong ebanghelyo usab gipakita nga ang pulong sa Dios gamhanan, no? Imagine nimo, I don't know kung nakakita na ba ka og kanabang sa imo yung kinabuhi, no? Sa kasenaryo sa imong kinabuhi nga kanang dunay tao nga pinaagi sa iyang istorya mahitabo dayon, no? Kaning nahitabo ang Kristo. Dining maong ebanghelyo nga gibadlong niya mismo ang yawa, no? Grabe, dili basta-basta. Now, brothers and sisters in Christ, tingali sa atong kinabuhi, dili ingon ana ang gakahitabo. Pero ingon pa nila, words are powerful. Ang atong mga pulong dunag gihapoy gahom. Pwedeng makasamad sa kasing-kasing sa ubang tao. Pwede usab makapalipay sa ubang tao. Dinhi nimong ebanghelyo gipakita dinhi nga ang pulong sa Ginoo pwedeng magamit nato. Gamhanan ang pulong sa Ginoo nga bisan gani ang gahom sa demonyo dili makapildi sa pulong sa Ginoo. Na brothers and sisters in Christ, giunsa man nato, no? Giunsa man nato paggamit ang pulong sa Ginoo. Giunsa man nato pagtuon, gitun-an ba nato kini ang pulong sa Ginoo? O kana bang gituuhan ba nato kini ang maong pulong sa Ginoo? For example, kaning sa Bible pagbasa nimo, gipuy-an ba nato ang pulong sa Ginoo? Because brothers and sisters in Christ, kung ikaw nagtuo, nagsalig o giimong gipuy-an ang pulong sa Ginoo, igsuon dili basta-basta ang imong gihuptan tungod kay ang pulong sa Ginoo dunay gahom bisan gani paghingilin sa mga yawa. Now, brothers and sisters in Christ, kung balikan nato ang gahom or authority nga gihatag sa Ginoo sa ato, kitang tanan doon natay gahom sa pagtudlo tungod kay nakaambit kita, no? Nakaambit kita sa gahom ni Kristo. No, si Kristo gipakita dinhi nga doon na si gahom sa pagtudlo. Sara niya ka istorya, makita gyud nimo nga dunay gahom ang mahitabo ba, naa gyud makita nimo. Sa atong kinabuhi doon na ba usab maigsoon sa akong kaugalingon nga kasinatian, dunay mga higayon nga gina-invite ko og kanabang sa ka-seminar, sa ka-speaker, and during sa talk, mailag yun nako mga igsuon kung ang akong kanabang ma-amaze ka kung kanabitong sa imuhang pag-share sa pulong sa Ginoo nga kanang preparado ka, naka prepare ka sa imuhang topic, tapos gawas sa preparation may igsoon. Actually dili ra man gud siya ta topic lang, preparado basab ka sa imong kaugalingon. Imo bang gi-prepare imong kaugalingon, tapos sa imong prayer life, sa imong pag-ampo, dako tungod kay gisgutan ako ni may igsoon tungod kay sa ako kasinatian dako kayog kalainan, because akong nakita nga bisag unsa pa ka simple, pareho ra ang imong pulong nga imong isulti diha sa tubangan sa mga tao, pero kung ikaw nagsalig, no, pareho ra ang preparation nga imong gihimo, pero kung ikaw grabe ang imong pagpangandam sa imong kaugalingon, imong pag-ampo, matingala ka nga grabe lahi gayud ang mahitabo, ang dagan sa hitabo. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ. So si Kristo dunay gahom sa pagtudlo. Siyempre gamhanan ang pulong sa Ginoo pero kining maong pulong igsuon pwede din natong gamiton sa pagtudlo pod sa uban, sa pagpaambit pod sa uban. Amen. Ikatulo, brothers and sisters in Christ, si Kristo iyang gipakita sa atong Ginoo diri
nga ang gahom sa pagtudlo nga iyang gipakita naghatag og kagawasan sa usa ka tawo. Meaning, brothers and sisters in Christ, kung authority diri ay ang atong basihan o tan-awon, o atong isgutan og gahom, ang Ginoo sa atong kinabuhi usa ka Dios nga gamhanan, pero dili siya Dios nga mo control nato, kundi Dios nga maghatag nato kagawasan. Sa akong gibasa kaganiha, nagisgutan didto nga dunay mga ginikanan nga ginakontrol ang ilang mga anak. Ilahang mga desisyon sa kinabuhi, kinsa ilang gusto nga mahimong uyab sa ilang anak, pangasawon sa ilang anak, unsa nga kurso ang gusto, unsay buhaton. Ingon ni ana usahay ang uban nga mga ginikanan. Apan mga igsuon, dinimong ebanghelyo, dili ingon ini ang gustong mahitabo ni Kristo. Ang iyang gihimo, iyang gitagaag kagawasan ang usa ka tawo nga naulipon sa usa ka demonyo. So ang pulong sa Ginoo, maghatag kanato og kagawasan. No? So ang pulong sa Ginoo, maghatag nato gahom na pwede natong masuklan ang tanang matang sa sala, tentasyon nga maabot sa atoa. Meaning, pwede patang makalingkawas gikan sa usa ka sala. Kung ikaw karon igsuon, higala ka pamalandong, no? Nag-antos ka sa usa ka sayop nga binuhatan or sa sala na gusto kang magbag-o pero nawad-an kag paglaom, I want you to know karong hapon na igsuon, ang pulong sa Ginoo maghatag kanimo og kagawasan gikan sa kaulipnan sa bisan unsang matang sa sala. So, di ay, brothers and sisters in Christ, no, kapamalandong, kung atong tan-awon nga kung kita mo salig og ato lang yung puy-an ang pulong sa Ginoo, ingon pa sa Bible, no, sa kuan kanang ingon pa nila nga, I can do all things through Christ, no? Ingon pa diya sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. So kung kini atong puy-an naa si Kristo sa atong kinabuhi, dili imposible ang ubang mga butang nga atong gitinguha tungod ka adunay Ginoo nga kanunay anaa sa atong kiliran. Atong hinumduman, brothers and sisters in Christ, nga ang tao nga tinuod nga dunay gahom, tao nga dili taman ra sa pagbando, tao nga dili taman lang sa sugo, kundi usa ka tao nga dunay gahom na mogamit sa pulong sa Ginoo para sa ubang mga tao. Now, sa katapusan, brothers and sisters in Christ, tingali makadungog kita nga kani nga tao may kay mo istorya, kani nga tao daghang kay ma-entertain niya, kani nga tao nakita gyud siya gift ngayon ani. Pero brothers and sisters in Christ, dili man daotan mogamit, no, sa mga gasa gikan sa Ginoo. Pero warning lang na sa atong pagkatawhanon kinahanglan aton ning gamiton uban sa gugma. Tungod kay ingon pa nila, bisag ikaw pa ang pinakamaayo mo kanta, pinakagwapog tingog sa tibuok kalibutan nga sama sa usa ka anghel. No? Namo nang nasa Corinthians, di ba? Bisan pag tingali do na kay pagtuo nga makapabalhin sa bukid, di na basta-basta. Maybe do na kay gahom nga sama lugar sa ato ebanghelyo nga do na kay gahom nga mo hingilin mo mando sa mga bad spirit. Pero kung wala tay gugma, wala tay kapuslanan. Sama rata sa saba ang agong o piyang-piyang. No? So, dapat di ay gamito na to kini uban sa gugma. Si Kristo, iyang gigamit uban sa gugma, giunsa. Iyang gitagaag kagawasan. No? Ang usa ka tawo nga dugay nang naulipnon sa maong daotang espiritu. Sa atong kinabuhi kaigsuon, unsaon man nato kini pagpahiluna kining maong tawag sa Ginoo.
Saon man nato paggamit kining maong gahom ng iya ni Kristo. Giunsa man nato paggamit ang mga butang, mga gahom nga gihatag kanimo. Naa ka sa taas nga posisyon ba kaha sa usa ka kumpanya, gigamit ba nimo kini paron mahimo kang damor nga mahimo kang balaan sa imong pamilya, isip usa ka papa, bana or asawa o usa ka leader sa maong pamilya. Gigamit ba nato kini para makahatag, no, og gugma o kalambuan ni maong pamilya. My dear brothers and sisters in Christ, karong hapuna, karong adlaw, mao kini ang tawag sa Ginoo kanato. Si Jesus nagsangyaw uban sa gahom, naghingilin sa yawa uban sa gahom. Kita usab gitawag sa pagpuyo sa kinabuhing adunay gahom nga sama kang Kristo, gahom sa pag-alagad, gahom sa paghigugma. Dili gahom sa pagkontrol sa usa ka tawo, gahom sa pagkontrol sa usa ka sitwasyon, o gahom para mo-influence ang mga tao na mosunod sa imo lamang gusto, kundi sa gusto unta sa Ginoo. Doon na bitay, before ko mag-end, brothers and sisters in Christ, gusto ko mo share ning maong short story, no? Actually kaniya nga mga istorya igsuon daghan ka kahitabo niini sa atong kinabuhi. Dunay usa ka tawo nga kaya bang worker siya sa simbahan. Grabe ka active niya, no? Kung pag-alagad lang sa simbahan ang isgutan igsuon, grabe ka active mag-alagad sa simbahan. Pero unsa may nahitabo ni maong tawo? Nagsakit kini, no? Nagsakit ang mga tao, ang maong tao ug naa sa ospital, gi-oxygen because nang lisod siya og ginhawa. Na tungod lagi kay grabe maayo maning tao, grabe man ang serbisyo sa simbahan, niadto didto ang ilahang pari, no? Niadto po didto ang ubang po mga workers po sa church. So while naa sila dito sa maong kwarto, no, na notice nila na ang katong maong tao dili makasulat, unya galisod og ginhawa. So gido ni kuan gyud ni dikit ang maong pari kay gusto niyang pamurag gustong iistorya, pero dili niya madunggan, dili ka makaistorya, niya murag galisod ginhawat ni maong tao. So nisinyas siya nga pwede ba mangayo kog papel og ballpen kay iya na lang isulat. So gihatagan pila istorya man igsoon, gihatagan ni siya papel og ballpen, iya kining gisulat og igo gud siya nakahuman og sulat mga igsuon, namatay ang maong tao. So pagka tungod kay namatay maong tao, gitabang namatay ang maong tao, wala na, nalimtan nila ang pagbasa, no? Ni atong so nabisi na sila. So hantod ni abot na siya sa lamay. No, pag abot na dito nga nag-vigil na sila, siyempre tungod sa ka-active po niya sa church, niadto dito ang ilang pari. So nag-share po siya dito sa iyang kasinatian niya itong maong kanabang servant sa church. While nag-istorya siya, nag-share siya sa kadaghanan sa iyang kasinatian, nakadumdum siya. Niingon din siya, ay tuod, mga igsuon ko ni Kristo. Before namatay ni siya, doon na ni siya gisulat akong nalupitan diri sa akong Bible. Wait lang ha, kay akong basahon. So ang mahitabo mga igsoon, giuklab niya ang maong asa ngapid sa Bible, ug unya nakita niya ang gamay sulat ug iyang gibasa. Kabalo mo unsay nakaingon, nakasulat mga igsoon? Ang nakasulat mao kini: Padre, pakiatras gamay kay imong natumban ang hose sa akong oxygen. Mga igsoon ko ni Kristo, ang hinungdan kay namatay itong maong pari, anong maong servant, tungod kay natumban sa maong pari ang oxygen ug naglisod siya ginhawa. Now, kuan siya nga istorya, joke siya nga istorya mga igsoon, pero unsa may lesson nga atong makuan ani. Mga igsoon,
sa usa ka relasyon, daghang mga relasyon nga imbis maghatag nimo og kalipay, mo'y naghatag nimo og kana bang gikontrol ka sa usa ka relasyon. Nga imbis kay mag-grow ka, dili na ka wala na space nga, wala na chance nga mo grow ka, no, sa usa ka relasyon tungod kay gikontrol ka sa imong partner. Ingon pa nila, ang relasyon kinahanglan gyapon oxygen. Sometimes kinahanglan siya kagawasan nga dili ba nga tanang higayon na lang nga kanang kung unsa imuhang kuan, kung unsa imuhang gusto mo na lang gyud ang tumanon sa imong partner. Daghang mga relasyon nga imbis kay maghatag og kalipay, naghatag og kagawasan nga makahimo ka sa mga butang aron mo grow ka. Ang nitabo mga igsuon, naghatag dong kini nimo og usa ka sitwasyon nga mura no kag na-trap sa usa ka relasyon. Igsuon, naaba ka ni sa ato. I hope wala unta, dili unta. Now, because ang kagawasan gihatag nato unta sa ato pong isig kaingon. Nga dili man yung kagawasan nga, ang kagawasan nga atong gisgutan diri may igsoon, wala yung kagawasan nga frita sa bisan unsa gyud natong buhaton, kundi unsay maayong buhaton. Sama sa gihimo sa ebanghelyo, gihimo ni Kristo. Gihatagan niya kagawasan katong tao nga naulipod, no, sa daotan nga espiritu sa demonyo. Kita unta maghimo unta tang instrumento para mahatag po gagawasan sa mga tao para motubo sila sa ilang kinabuhi. Amen. So mao kini ang atong pagpamalandong karong hapuna mga igsoon, naghisgot sa gahom ni Kristo, gahom sa pag-alagad, gahom sa pulong sa Ginoo, gahom nga maghatag og kagawasan gikan sa sala. Okay. So brothers and sisters in Christ, no, thank you kaayo sa imong pagsunod sa atong programa karong hapuna. Og unyang gabi igsuon ni-invite ka, no, para sa atong pamalandong karon live unyang alas 8 sa gabi. Doon natin gi-invite nga guest para unya, and let's pray nga unta makaapas siya because nagbiyahe man gud siya karon, no. Gikan sa layong lugar pabalik pa siya sa Cagayan. So I hope nga makaapas siya kay nanawag siya sa ugaganiha, wala para ba sila nakalarga. So mayo unta nga makaapas siya ngayong gabi because sada ang atong topic, no. Si Father Maki Sibalios ang atong guest on niya nga maghatag nato sa topic. Pero in kaso og wala si Father Maki di gyud makaapas, so mag-prepare lang tag pinasahi nga topic, and back up na nato nga plan is by next Sunday na nato si Father Maki dayon makapaambit sa iyang gi-prepare para sa atoa. So we hope, let's pray brothers and sisters in Christ, kapamalando nga makaapas si Padre, no, kay layo-layo magud ang iyang biyahe. So hinaot nga makaapas unta siya. O anyway, kung dili gyud makaapas, I believe do naman gyud mga purpose ang Ginoo sa tanan. So mag-andam po tag pinasahi nga topic para unyang gabi para sa atong pagpamalandong. So brothers and sisters in Christ, no, ausbon ako, salamat sa pagsunod ni ato ang pagpamalandong karong hapuna. Thank you kayo sa mga nag-views, nag-follow. Thank you kayo. By the way, thank you po dahil sa mga nag-like, nag-follow sa ato ang Facebook page ng PS246 TV. Yung mausab katong mga bagong nga nag-subscribe sa akong YouTube channel, Brother Alex Lim. Salamat kay mga igsoon. O kita-kita ta niyang gabi puhon alas 8 sa gabi para sa atong pamalandong karon live. O kung doon na po mo mga suggestion para sa atong mga topic diri mga igsoon, pwede po mo suggest, PM lang, no, atong tan-awon. Okay? So okay. So wala naman siguro, no? Alang sa ato ang kuan atong closing prayer. Okay, atong igsoon day si Henrita Olanday. Sis, thank you kayo sa pagsunod sa ato ang
pamalandong karong hapuna. I hope unyang gabi magkita-kita na punta para sa ato ang pagpamalandong, no? Natay giandam nga topic, no? Para unyang gabi. Sure ko nga at mabless ta aning maong topic. So sana maka-invite ta sa uban o yung mausab maka uban mo na mo unyang gabi. We hope usab nga mauban na to si Brother Rafi unyang gabi, alas 8 sa gabi. So kita-kits ta unya mga igsoon ug sa ato ang pagtapos ni maong programa. Ako na lamang miingon nga salamat kaayo mga igsoon, dalaygon ng Dios. Ining yung alagad Brother Alex Lim miingon na lamang, kung ang Dios dapig kanato kinsay makigbatok kanato. Agig pagtapos sa atong iampuon ang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.